Tsaka yung gamit yung mukha sa muhang nawas. Bakit Nindot kayo Mars. Isa pa akong nurot Mars pero tanawa Mars. Puti na. Mao lagi dagan kay kaspa pud. Ay tarong nga na gura siya. Ay tambali uri na din na uli mo. Dai manilin. Isugot ra ori kanuma. Na? Yung ex mo si Cesar ba? Ano nang dito Magbalay daw sa inyo ha? Ay da, okay na na. Oy. Balay di mang. Ala, oy, nagpaduol ka ng manilin ka ha? Ako, ex na ako. Madahan. Ako mo palayo eh, mauna magsigig. Kira Wala to. mo guna mang Nga di ulo inan ko. Okay lagi na yung anak sa akin. Ano, dahil po na sila magdugay. Uy, ug usa pa ha. Kita mga girls, ang ato ang uyab, ilugon gani sa lain. Dili na ta magbiniter pa. Oy, ang atong hununaon nga, muratag nagkuanog charity. Atong gipanghatag ngadto sa uban ang ato ang mga biya. Oh, ganyan hununaon. So, ayaw na mo pag kana inyo mga ex, inyo galit na mo, inyo galit lang masugatan or mo pagpaduol ba ninyo kuyog sa lang bag-o. Ayaw na mo kaampalaya. Uy, duwata na lang ninyo na. Inyong dapat gani proud pa mo kay naay ning punit sa inyong biya, di ba? Oy, Kung mo sa sa dinetik mga paligsik naman on. Paligsik ka na ta. Padayon mo ka na, oy, padayon. Tabangan kita ani di. Padayon ka na, oy. Nalap. Wa tay mahimo kay na humanam gini nga tong balay. Kay ba ka? Unsay buhaton sa kanang magkupol basag maurang duha nya sa ilaha. Bawa na ka. Kasi nagpanday ani love ikaw. Dili assist ako. Assist ako pero ako nagplano na. Assist pagyud plano pagyud. Ang nagtrabaho ani ego na lang ang trabaho gipalo na lang akong instruction ba. Kaya naman, sa may problema. Liit palahian man ta ni nato. Oo, natural hian tani. Bahala. Kitay mo unag kana kanang blessing ani. Kay lahi na katong pare, sunod na lang to kay dapat amo puyo mo una nag-blessing, ba? Na magstorya pa ta. Dili. Adto na ta sa soda. Talaki, Ang atong ganihan istorya, lagi ko. ato na lang i-action. Dagat storya ra. Tara lang. A few moments later. Kagamay. Isa man taon ka oy. Gamaya man di ana. Lab. Nga naman ka. Gamay kay na imo ha. Asa ko to gay? Nga ni maligulo kadakay mo ha. Mo de si Manilin okay ra kay niya nga ilog tika. Kay pati day gamaya nang imo ha. Ano di gamay niya. Ganahan naman gyapon kagilok ganin ang koton ba Dili diyan ko na satisfied ana pati gamaya. Ay, ano lagi nga sa donggan lagi ka ng koton ba siya ana lagi Oh, nimo. kay gamay man niya ako ha. Dako man ni bangag. Ay, oo. Nimo pati gamaya. Pero Kini dili na sa lang. mayo nga ni gamay. Ay dili Palo- lagi ko ana. Kini na lang eh. Gusto niya ko katong ni mga kuan. Ay kanang nay tunga nga. Bags bagis. Pwede na niya eh. Oh dili ko ba. Ay, Papa, mayo iuli lang ti ka Manilin ay kay. Gamay Ayaw, jud kay uy. mo. Wa ko ginahin, wa ko ganahin, wa ko Ano, kayon. iuli man ko nimo nga wala naman may ato. Ay pagbalik mo karon dayon. Dili. Ikaw naman ang nakuha niya ka na. Iya na lagi pag-explain kay dili lagi ko si mo kay pati gamayo na. Dili naman wala, dili. Katawan ako Manilin didto. Mo de okay ra kay niya nga giilog ti ka kay pati man dayon ginang gamaya nang imuha. Da, uy, pataka man ka. Uy, mudako pa mo. Kasi wala palili ako pati gamaya. Paakra man na ito buyog. Mudako raman eh. Mamurot man eh. Ali, pagchilas din dila kay uli ti ka Manilin. Eh, Ha? balik ka to imo ex ha. Iyo. Pagbalik mo to Manilin. Sige, mo di nga. Ay, ingon sa day manilin. Basta kuno, Lord charity. Once biya na to, ato na di ko na ipanghatag. Mao gyud. Kusa. Anawa na ron. Matingan na lang mo nga iuli ra na ni Jisa nga rin ako. Iuli lagi na niya pabuntag yung adyan sa bukong daw. Dali. Manilin. Oh, nga naman. Ano naman? Si Cesar Yubi. Balikin ni. Oy. Saan ko na si Cesar? Di ko guniti lagi. Kaya wala kong gunahin ni mo. Oy. Di mo na uli. Yes. Uli na ko niya kay. Ano ko yun ang laki ha? Iuli na niya nga. Lagi nakiglabang sa liog. Gani, di ba? O, nakatag-an ko, no? Mo, pag gani, pag-istorya na ko, naabot na yun. Oy, Jess, imo naman ang gikuha. Ako ang gihatag nimo so dili na ko na bawiun pa. Imo na na, oy, ayaw na na, alam niya. Di, ko ala ni balik. Dili, ali ko mo na, imo na. Di, sad ko. Ano, balik ano. Uy, Oh, balik lagi, pagbalik mo duha, karon dayon, mo ko. Palitan di ka, ihatag nimo niya sing-sing. Ako pag 299. Ay, bisan pag Oh, naglibog. 229. Inadyo ko mo dawat ang Oh, Cesar. Imo na na 299, si 299.
Imuha na lagi na siya. Ay na, ito. Kuwag na nga, kuwag na. Ato dito. Ito ka sa dito. Dili ako. Ayo, lagi dito. Tingha, nagkalit mo ano na ito kaya. Gamahan kay mo na nga dito imong giilog gawan mo gi-check daan, gi-check ani mo daan. Imuha na. Imuha na. Ako lang. So, nay, tag